Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios, ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. But the mercy of the Lord is from everlasting to everlasting on those who fear Him, and His righteousness to children's children. Psalm 103:17. He will feed his flock like a shepherd. He will gather the lambs with his arm and carry them in his bosom, and gently lead those who are with young. Isaiah 40:11. Are not 2 sparrows sold for a copper coin? And not one of them falls to the ground apart from your Father's will. But the very hairs of your head are all numbered. Do not fear, therefore. You are of more value than many sparrows. Matthew 10:29-31. Now we exhort you, brethren, warn those who are unruly, comfort the faint-hearted, uphold the weak, be patient with all. See that no one renders evil for evil to anyone, but always pursue what is good, both for yourselves and for all. 1 Thessalonians 5:14-15. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Behold, I will make you into a new threshing sledge with sharp teeth. You shall thresh the mountains and beat them small, and make the hills like chaff. You shall winnow them. The wind shall carry them away, and the whirlwind shall scatter them. You shall rejoice in the Lord, and glory in the Holy One of Israel. Isaiah 41:10-15-16. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies and God of all comfort, who comforts us in all our tribulation, that we may be able to comfort those who are in any trouble, with the comfort with which we ourselves are conformed by God. For as the sufferings of Christ abound in us, so our consolation also abounds through Christ. 2 Corinthians 1:3-5. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Kung na ba tayo mga sala nga atong nabuhat, kini mahimong babag kini kung dili nato kini isugid ngadto sa Dios. 1 John 1:9 mando ka nato. Ipagamit ka na sa Dios ka nato. 1 John 1:9 says, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Alang kanimo higala,
nga wala pa'y Kristo diya sa mong kinabuhi, dapit ka giawhag ka. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Humani mo buhata ka na, ikaw magkasalbot na usab. Nining atong pagkabuhatong pagtuon pulong sa Dios. Busa sa hilom magampo ta. Let us pray. Ama namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa tanan sa imong pagdala kanamo pag-usab. Nining dapita karong adlaw. Aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Lamdagi kami o Dios, dugang pagyod sa imong mga kamaturan. Nagapasalamat kami sa imong paglugway sa imong kinabuhi. Nga gipabuhi mo pa kami nining higayuna aron kami makapadayon sa among pagtubo diya sa grasya o kay balo kang Ginoong Hesukristo. We thank you for this Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Bani kami, tultuli kami, agaka kami o Diyos sa imong mga kamaturan. Yung tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. May adlaw na usab kanyang tanan, mga higala, mga suki na nining atong Bible study through the YouTube o karon padayon kita sa atong pagtuki sa mga doktrina nga may kalabutan sa atong pagkahimo ng mga anak sa Dios. We are now children of God o tungod kay ana naman kita nasud sa plano sa Dios, then kita gimanduan na niining second phase of God's plan. Kaya ang first phase, salvation. Second phase, believer in time. Karon, niining atong panahon karon. We are believers in time. O nang ikatulo, ikahuman sa kinabuhi nato ning kalibutan na, kuha na ta sa Dios, then believer in eternity na. Mao na phase 3. Okay? O nining phase 2 karon nga mo'y atong gipuy-an. Dihas Mateo 24:14 nagaingon kini, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. So niya kita karon, phase 2 sa plano sa Dios. Now, unas tanan. After salvation, unsa man ang imong pagabuhaton? Or, the question is, after salvation, what? Now, human ang usa ka tawo mutuo kang Ginoong Hesukristo nga iyang manluluwas. Gimanduan siya sa 2 Peter 3:18 to grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. Unsaon? Pinagis pagtuon sa pulong sa Dios on a daily basis. Apan una sa tanan, ang bag-ong na tawo nga magtutuo, the newly born again believer, is made to understand nga kining musunod nga mga butang have actually happened in that very instant sa iyag yung pagbutang siyang pagtuo diha kang Kristo. Nga mao kining musunod. Siya gihatagan sa eternal life. He was imputed eternal life, John 3:36. He was imputed God's righteousness, ang iyang pagkamatarong sa Dios. He was forgiven and cleansed of the unpardonable sin. Gipasaylo na siya niadtong sala nga dili mapasaylo. Ang iyangan gisuwat na didto sa Lamb's Book of Eternal Life.
ug siya nahimo diha nga sakop sa harianong panimalay sa Dios. Diha musugod usab siya sa pag kinabuhi sa usa ka kinabuhi nga may kahulugan, a life of purpose, meaning, and with definition. He becomes a potential winner in life. Na siya ay puruhan nga mahimo nga mananaog sa kinabuhi o sa umaambot nga kinabuhi. Siya na nag-iya o espirituhanong gasa nga gihatag sa Dios Espiritu Santo niadtong higayon nga siya naluwas. He becomes a recipient sa katluan, kapatan ka mga butang nga gisangkap sa Dios at the point of salvation. 40 things. Gitawag na siya karon og santo. Okay, he is called a saint. Balaan. He is called a believer. Christian. He becomes a citizen of heaven. Philippians 3:20. Nahimo na siyang sakop sa gitawag og called out ones. Mo kanang pasabot sa eklesiya, simbahan. Ang tanang mga magtutuo, simbahan, called out ones. He becomes complete in Christ. Nahimo siyang kumplito diha ni Christ, completely secure. Og siya gitimrihan sa Espiritu Santo. Now, ni ang mga butang nga every believer anticipates while he is still in phase 2 life. Mao kini ang mga butang. Okay? Nga iyang gi-anticipate samtang niya pa siya sa ikaduhang bahin o ikaduhang hugna sa plano sa Dios. No more condemnation. Wa na paghukom alang kaniya. Roma 8:1. Okay? Unya, we anticipate as believers, absent from the body, face to face with the Lord. 2 Corinthians 5:8. Mao na nahigitawag na to nga ikatulo nga hugna sa plano sa Dios. Phase 3. Nga diin, didto, wa na'y luha, wa na'y kaguol, wa na'y kasakit, wa na'y pag-antos, wala na'y kamatayon. Tungod kay ang mga daan nga mga butang ng labay na. Because the old things are passed away. Revelation 21:4, mo kanang phase 3. Gawas pa niya na giandaman na kita sa Dios og bag-ong pinuy-anan dito sa langit. A new home in heaven. John 14:1-6. Phase 3 gihapon kana. Unsa pa? Ana kitay dayon nga panulundon o kabilin, inheritance. 1 Peter 1:4-8. Sa phase 3 gihapon kana. Ang usa ka magtutuo klaro na gyud niya that he has a better recognition of eternal life. John 20:31. Phase 1 and 2 kana. Og siya nagapaabot na, he anticipates the resurrection body nga isolob na diha kaniya o kanato nga mga magtutuo. John 11:25, 1 Corinthians 15:51-57, 1 John 3:1 and 2, Philippians 3:21, bahin ka na sa phase 2, and many other passages. Now, ang mando sa Dios alang sa matag magtutuo atong mabasa diha sa Colosas 2:6 nga nagaingon, as ye have therefore received the Christ Jesus the Lord, so walk ye in Him. Now, ang matag magtutuo, ana siya giya. He has a guide in his new spiritual life.
unsa man kining maong mga giya nga si Ginoong Jesucristo mao ang best friend sa magtotoo, ang faithful friend si Ginoong Jesucristo. The Lord Jesus Christ talagsaon nga persona sa tibuok nga universo. Dili kasagaran. Inumdong ka pa ba sa itong ito ng hypostatic union? Ang atong Ginoong Jesucristo na nag-iyag duha ka mga kinaiya. Ang kinaiya sa pagka-Diyos nga 100%, o ang iyang kinaiya sa pagkatao nga 100% sab. That is the hypostatic union of our Lord Jesus Christ. He was God and man at the same time. Si Ginoong Jesucristo is the only genuine celebrity who never dies nor fades. Ang mga tawhan ng mga celebrity, mga hanaw man. You see? Mga hanaw, they fade. But the Lord Jesus Christ is the only genuine celebrity who never dies nor fades. He is always thinking about you, believer. Ikaw ra ang iyang ginahuna, and He always wants what is best for you. He considered you so important nga misakripisyo siya siyang kaugalingon alang kanimo. Nahimo siyang puli alang kanimo. Samtang siya nagabitay dito sa cross. While we were yet sinners, He died for us. Unsa pa? Siya mismo ang nagamugna, nagabuhat sa universo, ug siya ang nagakontrol niini, nagadumala niini. He controls the universe. Nothing in the universe happens why usa kay tabo nga mahitabo niining kinabuhi din sa universo unless si Ginoong Jesucristo lets it happen. Unsa pa? He is always by your side. Na siya diha sa imong kiliran. Na diha siya kanimo sa sulod nimo. Nagahatag siya kalig-on o gahom. Naga-comfort siya kanimo. Now, He has no beginning nor end. He is the Alpha and the Omega. Siya ang modelo sa pagkamapaubsanon. Siya ang bayani sa matag magtotoo. He is every believer's hero. Siya may gamit sa sama o sa mga doktrina God has given you. Kini nga itong mga gipangtun-an nga mga doktrina, maupod ang iyang gipanggapit ni Ginoong Jesucristo. Kasabot ka? Mao niyang gigamit. Mao na siyang nahimong mananaog. Nga mao di ay nga, kung buot kitang mahimong mananaog sa kinabuhi o sa umaabot ng kinabuhi, God mandates, use my word, which my Son, the Lord Jesus Christ, also used while He was in His hypostatic union. I mean, iyang pagkatao. Okay? Iyang kinaiyang pagkatao. So, ang matag magtotoo is eternally in union with Christ. Nadugtong, nahiusa ang matag magtotoo diha kang Ginoong Jesucristo. Ang matag magtotoo gimanduan sa Dios to walk with the Lord. Nga magkinabuhi ikaw, magalakaw ka uban sa Dios. Walking with the Lord is like walking in life. You have to start somewhere. Now, of course, ang unang lakang is the hardest. Mo'y kinalisdan. Now, ang pulong nga Christ can be spelled out like this. Ang litra nga C is constancy. Okay? Ang litra nga H, humility. Ang R, resiliency. Ang I, integrity. Ang S,
stability, ug ang T, tenacity. Naunsa maning constancy. Well, makanunayon, constant. Unsa maning humility, mapaubsanon. Unsa maning resiliency, ang pagbangon, pagbalik. Okay? Kung natumba ka na, kinahanglan mo bangon ka. Okay? Ug magmaisugon ka. That's resiliency. Integrity, ang imong masaligan, ang imong katarong, ug ang stability, ang imong kalig-on sa pagparug, ug ang tenacity, matubayon. Okay? So, ang constancy tuod, unsa may buot pasabot. Ang imo kining ability to be consistent, mao nang constancy. What about humility? Well, humility comes from the consistent intake and metabolization of Bible truth. Imong pagkamalahotayon sa kanang kat-on o paggaling sa kamatuoran sa Biblia, pinagi sa enabling power of God the Holy Spirit. Resiliency is the ability to bounce back. You see? Pagpauntol, pagbalik. You don't react to people who fail you. Dili ka mo kanang mosinta. Okay? Or hurt you. Katong nagadaot ka naman, generally let you down in life. Instead, imong gamiton ang unsamang prinsipyo. The faith rest principle. Unsa katutong mga agenda sa faith rest? Well, Operation CTR. Ninumdum ka pa ba? CTR. C, claim a promise. T, think of what God can do to your problem. And R, relax because God is in control. Mao na ang faith rest principle. Ang integrity is your loyalty to the truth. Mao nang integrity. Ang imong lealtad ngadto sa kamatuoran. What about stability? Well, ang imong consistency. Pagkamalahotayon that comes into you as a mature believer. Nanti man nga sa pagkabot na nato sa pagkahamtong espirituhanon, mo na ni ang consistency nga atong masinati. Okay? Kita mga magtotoo are supposed to be stabilized tungod sa atong consistency o constancy sa atong kat-on, tuo, pagdawat, paggaling sa pulong sa Dios. What about tenacity? Well, tenacity means managingon sa in English, you hang in there. Okay? Pabilin yun niya, pagbarog niya when things do not always go right. Na kay pagsalig ngadto sa Dios, so you have courage toward man. Na kay kalig-on, kaisog, dili ka mangaway ka kay tungod kay isog ka na dili. Ambot pasabot niya na you have courage na wala kay kanang kapin kabubuton ingnon talang sabi ni Saya. You have courage toward man. Now, sa diha nga kita manag-iya nag total confidence in God, kini ang makapahimo natong constant, consistent, and stabilized. Santag yun na. O sa atong pagsugod yun sa atong Kristohan ang pagkinabuhi, sugod magita sa pagkabata, di ba? As a baby believer. We should always be aware nga
doon ay tulo ka level of spiritual growth, namely baby, adolescent, and mature. I hope di mo makalimutan. Now, whatever station in life, hain naman kitang dapita niining kanang ug asa ba tayo ibutang idagsa, okay? Whatever station in life nga kita mga magtotoo ana diha, mao kana nga atong full-time Christian service. Well, of course, not necessarily working in the mission or as a pastor or as an evangelist. Dili, not necessarily. Ang matag magtotoo should so live his life as unto the Lord, dili as unto man. Colossians 3:23. O kita nagakinabuhi one day at a time. O kita nagasalig lang yun, dependent only upon the grace of God. Maurag yun itong isaligan, ang grasya sa Diyos. O, gawas panini, kitang mga magtotoo should so live our life as it is our last. Kada adlaw yun, yung mata na to, we should so live our life as if it is our last. As if it is our last. Og ang Dios nasayod og nakakita absolutely what we think and do in life. Nanas Lucas 12:2. So, makaako ba kita sa pagkahiyagom nato ingon nga mga pildiro, losers in God's sight? Di man nga kausara kita mo kanang mulabayin ini kalibutan na. We only pass this world once. Diya sa 1 Corinto 15:22, ang pulong sa Diyos padayag, for as in Adam all die, so in Christ all will be made alive. Na, dihan ni Adan, kita nangamatay, kitang tanan. Pandihan ni Kristo, kitang tanan will be made alive. O dugang pagyud niini, kitang magtotoo should be reminded nga kita are considered as spiritual salesmen carrying a perfect product. Nangano maning perfect man kining produkto nga itong gidala. The product we carry is perfect. Nga naman, tungod kang iyang warranty is eternal. Og dugang pagyud na, why bayad? It is free. Nga namang, why may bayad? Tungod, because someone has already paid it up in full. Kinsa may bayad na sa kumplito, hingpit nga pagbayad si Ginoong Jesucristo. O gawas panini kitang mga magtotoo are missionaries. In fact, kitang mga magtotoo, all the world the gospel. Utangan ta sa kalibutan, sa maing balita, sa kalwas. Roma 14, ngadto sa 16. Now, diyan sa Roma, 10:14, nag-ingon kini, how can they, kinsa maning they, how can they kining mga dili magtotoo call on the one they have not believed in? And how can they believe in the one whom they have not heard? Now, how can they hear without someone preaching to them? Why sangyaw nga to kanila? O how can they preach unless they are sent? So, manila pagsangyaw, gawas kung sila pinadala. Roma 10:15. Si Apostol Pablo, he declared, woe is me if I preach not the gospel. Naanas 1 Corinto 9:16. Ang pulong sa Diyos nagaingon,
How beautiful are the feet of those who bring good news. Roma 10:15. Now, ang atong pagtuo ngadto sa Dios, dili kini maugmad, kun dili kini bisbisan. Samaj bas usa ka kanang liso o seedling, di man na mo tubo kung di mo bisbisan, di mo, you don't till the soil. Bisbisan magyuna aron siya monsa mo tubo, mo buklad ni ka kanang lipang na gyud niya. No, mao na nga Roma 10:17 nagaingon, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Na, atong pagtuo mo, dangat nga rin ka nato, pinagi sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Now, na mga punto akong dadon diha nimo. Of course, kini mga review naman tuod ni Pan. Mayroong danon kini, nga ato kining kanang labason sa itong pangunahon. There are points to be emphasized ngadto sa usa ka di magtotoo. Una nini, God does not wish anyone to perish. Dili niya buot nga na ay malaglag. Segundo Pedro 3:9. Unya diya sa 1 Timoteo 2:4 nagaingon usab, God wills iyang kabubuton that all will be saved, ang tanan unta maluwas. Now diya sa Galatia 3:26, nahimo kitang mga anak sa Dios pinagi sa itong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. We became sons of God through faith in the Lord Jesus Christ. Now diya sa Titus 3:5, unsa may giingon diha, He saved us not because of righteous things we had done, but because of His mercy. He saved us through the washing of rebirth and renewal by God, the Holy Spirit. Na, ang Diyos miluwas ka nato tungod sa iyang kaluoy, dili sa atong mga maayong binuhatan, not of our righteous deeds. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Unya, na uban moingon nga, sige na lang kay daghan man mi. Okay. Pabasaha ka ng nagaingon niya na diha sa Mateo 7:13 o 14. Unsay giingon diha, wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. Na. But the gate is narrow and the way is hard that leads to life, and only few are entering it. Na. Now, kining mga butang nga itong gipangisgutan, mahinungdanon kayo. We have the right now to become children of God because of John 1:12. Now, ikaw nga nagpangita sa kamatuoran, tultulan ka sa Dios, nga imo ka nang makaplagan. Kung ikaw positibo, kung ikaw nangandoy, nga unsa, pangitaon nimong kamatuoran. Diha sa, unsay gisulti diha sa pulong sa Dios, nga diha sa Jeremias 29:13, unsay giingon, you will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Alaktod nga pagkasulti, nagaingon kini nga, he who truly seeks me shall find me. Okay? Nagsulti niya, kinsa? Ang Diyos. Dili mamakak ang Diyos. Hingpit siya. So whatever He says is true. He never lies. So nara na nimo. Nimong dawaton ka ng kamaturan o dili.
So, kung ikaw nangita gyud sa kamatuoran, nangita ka sa Dios nga matuod, buhing Dios, then imo siya makaplagan. Usa ka na sa mga teksto nga naka-motivate ka nako, that has changed my life. Niya itong pagtuo nako niya ng maong bersikulo. You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Jeremiah 29:13. Now, of course, ang pagtuo nimo kang Kristo nga siya namatay dito sa krus, kana kasaysayan man lang, di ba? Ang tanan ay baho man yan. Apan ang imong pagtuo kang Kristo nga siya namatay alang kanimo dito sa krus, mo na kaluwasan. Kasabot ka? Akong balikon. Ang imong pagtuo kang Kristo nga siya namatay dito sa krus, kana kasaysayan lang. Apan kung ikaw mutuo kang Kristo nga siya namatay dito sa krus alang kanimo, mao nay kaluwasan. Nagasabot na ka. Now, ayaw kalimti kini nga prinsipyo nga kita mulabay lamang ning kalibutan na sa makausa. We only pass this world once. So, we should live as if it is our last. Okay? Now, encounter with Christ, either as Savior or Judge. Kung imo siyang tuuhan karon, siya ang imong manluluwas. Now, kung imong isalikway siya, then you are going to encounter with Him as Judge. Maghukom. Now, ang imong pagtagad nga tukang Ginoong Jesucristo, mo'y magadeterminar sa imong dayon na nga kaugmaon dito sa eternidad. Your attitude towards Christ determines your future in eternity. Ang kaluwasan, pagtuo lamang kang Kristo lamang. Dili kinahanglan grabe ang dako ang imong pagtuo nga imong gamiton. God only needs a faith as small as a mustard seed. Murara kadako sa kanang liso sa mustasa nga which later on can move mountains. It can move mountains. Ambot pasabot niya na nga makasulbad ka na sa mga gumunhap, mga suliran sa imong kinabuhi ingon nga Kristohano. Matthew 17:20, Luke 17:6. Ato ning ipadayon ugma. Ayaw kalimot sa pagsubay niini. Ayaw say pa ang sumpay niini. Kini nagahatag ka nato lamdag pagyod sa atong pagkakristohanon. Nga usahay mag-awp-awp kini gumikan kay makwangan o sang kitas kamaturan. Mao nga kita gimanduan nga pasigihon nga magmalahutayon, magmakanunayon, magmakugihon kitas pagtuon siyang pulong sa adlaw-adlaw nga pamaagi. O kini ipasilsil ka nato sa atong alimpatakan sa atong kalag. Kini matigom sa atong kardiya, ang atong kasing-kasing, pasabot sa atong mentality. Kaya ato namang nasayran ngang Kristohanong pagkinabuhi, sistema magkinis panghuna-huna. It is a system of thinking. It is a mental attitude. Busa mo ka na tumong sa pulong sa Diyos mo nga atong panghuna-huna. Just ang tumong usab ni Satanas sa iyang pulisa nga dautan, mao ang atong panghuna-huna. So anaara ka nato sa pagpili. Ginamit ng atong kaugalingong kabubuton, free will.
ang panguna-una bang Diyos nun o pangunahunang yawanon o yutan-on. So mao kana ang atong tutukan nining mga puntuha labot sa atong pagka-Kristohanon, labot sa atong pagka-anak sa Dios. Magampo ta. Higala, kung galing mamatay ka karon, naibaw ka ba mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod sa kangturan? Ang Biblia, ang pulong sa Dios nagkanayon ra ba nga imo ka nang mahibawan? Ipangutana ta kahigala, niya nang maong pangutana, sanglit mao kini ang labing mainungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. Pangutan-on ta kanini, luwas ka ba? Now, dili question kung sakop ka ba sa kasimbahan, kung dili luwas ka ba, are you saved? Di question kung nagkinabuhi ka ba sa katalahuron o dalaygong kinabuhi, kung dili luwas ka ba? Ang Biblia nagsulti sa ingon niini, kinahanglang maluwas kita. Higala, aron ka maluwas, una sa tanan kinahanglang muangkon ka nga ikaw sa ka makasasala. E matud pa sa mga taga-Roma kapitulo 3 bersikulo 10 ug 12. Kaya ang kasulatan nag-ingon, wa gyoy tao nga matarong, way nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios. Ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios matud pagkanas Roma 3:23. So higala, ang imong mga sala mo hinungdan nga nakabsan ka sa himaya sa Dios. Ug mao kanay hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon aron ka mahilangit. Ang ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugman nimo ug gani namatay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoong Jesucristo. Kinsa namatay dito sa usa ka krus sa tuyo, sa pagbayad sa imong mga sala ug sa paghatag nimo kahigayunan nga ikaw mahilangit. Apang gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato, kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Roma 5:8. Sa dihang namatay si Jesus dito sa krus, ang iyang kamatayong espiritual mo'y mibayad sa silot sa atong mga sala. Ang Kolosas 1:14 nagkadayon nga mao'y naglukat kanato og nagpasaylo sa atong mga sala. Sabta kini higala. Understand this very well. Nga wa kay mahimo sa pag-angkon o pagpangayong tabang aron ka may langit. Ang tinuod, gibayra na kana ni Jesus sa hingpit sa dihang namatay siya dito sa krus. Sa wa pa siya mamatay, siya miingon, tapos na. It is finished. Kana matud pa sa Juan 19:30. Karon, buot niya nga hatagan kag puloy-anan dito sa langit. Ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing way katapusan nga naa kang Ginoong Jesucristo nga atong Ginoo. Roma 6:23. Higala, kung muluwas si Jesus kanimo, kana dayo na. Wa si Jesus magpabiling patay, inumdumi na. Gibanhaw siya gikan sa lubnganan, ug karon buhi siya, ug tuwa siya sa langit, ug nagapangaliya siya alang ni adtong nagatuo kaniya. Sa 1 Corinto 15:3 o 4, gitudlo ko kaninyo nga akong nadawat nga manungdanon kaayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nasulat sa kasulatan.
Gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa naisulat sa kasulatan. Matud pa sa Hebrehanon 7:25, ug busa makahimo siya karon ug sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios pinagi kaniya. Kay buhi man siya hangtod sa kaangturan aron pagpangalihan sa Dios alang kanila. So pinagi sa pagtuo. Only by faith dawata tuuhi si Ginoong Jesucristo. Si Jesus namatay aron sa paghatag og kinabuhing walay katapusan ngadto ni bisan kinsa nga motuo kaniya. Hinoon sama sa bisag unsang gasa kanang gasahawa gyoy bilihang tod nga imo kanang dawaton. Ang Juan 1:12 nagingon, apan kadtong midawat ug misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ang Biblia nagasulti nga ikaw naluwas pinagis pagtuo. Wa na bisag unsa pang ikadugang nimo niya wala na. Efeso 2:8-9 na kanayon. Kay pinagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo nini sanglit di man kini bunga sa inyong mga paningkamot. So timan ni pagayo ngang bugtong pagtuo nga makaluwas kanimo mao ang hingpit nimong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Busa tumuo ka kang Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. So samtay higala ang pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang mao ang bugtong paagi sa kaluwasan. Duha ra imong kapilian higala. Matuo ka ba kang Kristo ingon nga imong manluluwas o ikaw maluwas? O imo ba siyang isalikway? Musalikway ka ba kaniya nga manluluwas o ikaw unsa mahinukman? Busa pagpili higala. Apan sabta ang gisulti sa pulong sa Dios diya sa Juan 3:18 nga nakanayon, ang dili mo tuo mahinukman ang daan tungod kay wa man siya motuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa sublion ko sa pagpahinumdom kanimo higala. Tumuo ka kang Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. Magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Nining matamis nga gayon sa among pagpagkikambitay sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imong pagpatinaw kanamo. Nga di ay kami maluwas lamang pinagi sa among pagtuo lamang kang Kristo lamang. Salamat Ginoo sa imong gugma, imong kaluoy, o imong kortesya o grasya. Nga mo'y nakapalahutay ka na mo hangtod ni gayuna. Nagahatag ka na mo kay gayunan nga kami maluwas. Salamat o Diyos. Binagi sa paghahom sa Espiritu Santo ka na mo inaot nga kinima. Himo pag yung tataw, tinaw, o tinuod gayod sa among kinabuhi. Salamat ni among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen.